Usa ka grade 12 student ang gitabangan og kulata sa grupo sa mga batan-on sa barangay Kugman sa Cagayan de Oro City. Usa sa mga suspect, classmate matud pa sa biktima nga iyang nakabangi. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Kuha kining CCTV footage sa usa ka establishmento sa Zone 2. Talipapa sa barangay Kugman sa Cagayan de Oro City ni adtong January 11, 2026. Makita ang grupo sa mga batan-on nga milabay sa maong tindahan. Pipila ka segundos lang ang milabay, makita na sa video ang grupo sa mga batan-on nga adunay gitabangan og kulata. Sa laing anggulo sa cellphone video, makita pa ang pipila ka higayon nga pagsipa o pagsumbag sa nawong sa lalaking nakasuot sa itom nga t-shirt o itom nga short pants. Bisan pa man nga wala kini misukol kanila. Hantod sa usa ka babae na ang miuwang sa maong grupo sa mga batan-on. Ang maong biktima na ila nga si James Kenneth Premasyo, 20 anyos ug usa ka grade 12 student. Sumala sa biktima nga una pa man ang pagkulata kaniya, iyang nakasumbagay ang iyang classmate nga si alias Migo. Ningon din siya sa kuha nga. Ganang ka, pahumukon ka James. So gibanggaan niya ko, una sa physical ano siya. Kani action man sa sumbag sa ko sir, sumbag na ko sa largo. Kaya bigay ka kos, para di siya kakuan. So, wa man siya kabalo sir. Nanawag siya kauban sir. Dugang pa sa biktima nga paingon naunta siya sa usa ka computer shop sa Zone 2 sa barangay Kugman aron maghimo sa iyang research paper. Dihang miabot ang grupo ni alias Migo ug didto na nahitabo ang pagpangulata kaniya. Bunog sa ulo nga bahin ang naangkon sa maong 20 anyos nga biktima. Burot ni Dre sir. Dre nako, Dre nang burot ng lagom ni Dre. Ang kinin ako Dre karon sir, mo ni Dre ang problema nako sir kay nanakit maayo. Guyana bitan ako sir marag naiga kuto-kuto dito sir. Nakaabot na sa buhatan sa Kugman Police Station ang maong hitabo ug sumala sa hepe niini nga ilahan ang naila ang duha sa 5 ka mga individual nga nalambigit sa pagpangulata. Sa karon girefer kuno sa buhatan sa lupong tagapagpamayapa ang maong kaso alang sa posibleng settlement tali biktima ug mga suspetsado. Pag dili sila makasettle sa barangay, di mag-proceed ta sa filing of case. Physical injury gina sir, diha gina siya mo fall in nato nga kaso. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.